Adlaw nga Sabado karon mga kaigsuunan, petsa 2 sa bulan sa Hulyo tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, Kapitulo 9, versikulo 14 ngadto sa 17. Unya miadto kang Jesus ang mga tinun-an ni Juan nga magbubunyag og nangutana. Nganong kamiraman og ang mga Pariseo ang nagpuasa kanunay, apan ang imong mga tinun-an wala? Si Jesus mitubag, naghuna-huna ba di ay kamo nga magsubo ang mga dinapit sa kumbira sa kasal, samtang ang pamanhunon uban pa kanila? Dili gayud. Apan moabot ang panahon nga ang pamanhunon kuhaon gikan kanila ug magpuasa na unya sila. Walay mo gamit og bag-ong panapton aron itapak sa daang bisti, kay ang bag-ong panapton mukulo man ug mudako hinuon ang gisi niini. Og walay tawo nga mogamit og daang sudlanan nga panit aron sudlan ng bag-ong bino, kay kun himuon niya kini mabusbos ang sudlanan ug unya mausik ang bino ug madaot ang sudlanan. Apan ang bag-ong bino isulod hinuon sa mga sudlanan nga bag-o aron dili madaot ang bino ug ang mga sudlanan. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.